Sila kaadlaw, nasa laag ug baklay ang mga akro. Was laki balo nga lugar sa Taugan. Kung kabro ang tay, dire. Kinsa ba dyan nalibang ni dire John? Ay da, mga togama na po na, mga palaigit kay pasagal kalibang ni mga bato re. Paruhon nyo ko Uy, Brad, nakatunog ko, baho. Bantay lang yun na sila ron, kita na to na. Ang dama yung mga bunal, Brad. Para sila. Nana po yung mga akro ng mga hugbahog tik-tik, oh. Nangita na pag-away, re. Kasi tuyo ninyo. Unangan gawin, re. Sus, murag mga naukulok. Kawal mo rin daw, iring buang. Nagkatunog ng bungot ni mo ron. Balinas mong lubot. Sus, ikaw? Kamu dyan nalibang ito, no? Pasambuho ah. Tingnan na, wa dyan may ulam mga buanga mo. Sagad lang ka. Kamu dyan dito na libang, kami pasingilan ninyo. Animal mo. Hindi mo rin nag-away. Hoy. Tugan lang dyan. Hoy, katugan. Nga, imong kinuot, pisot imong dako-dako. Ambot, pisot ng pugko. Ikaw tugan sinuod, pisot ka. Tugan lang god. Pisot na ginawa mo ron. Oo. Ikaw nga sa nimog naong, eh. Pariya, biyata. Sige mga brad. Aksyon. Pisot sila. Pisot sila. Pisot sila. Pisot sila. Pisot sila. Palagot ko yung mga tawanan mo. Ito ka nang sunod, katulian dyan mo na mo. Handa mo yun, may mga kutsilyo. Sa gusto ninyo.